Kumusta man kining nanagan karon? Mga buta o dili buta? Oy. Sige, ato na lang specify. Sa Team Marcos o Team Duterte, hain Manilay nindot og bunga, mga bunga nga nahatag sa atong nasod, ang kaning naas Team Marcos o Team Duterte? Ayaw mo tubag kanang angako ba kanang sayang na angako ba gigaydan ta mo imo na ng personal wala na tubag diya. Usbo na to ha, analyza hain man roy maayog bunga nga gipakita sa atong nasod ug ato gyung pamalandungan kanang naas Team Marcos o Team Duterte. Ay tingog sa imo ra nang kaugalingon, dili ko kadiktar nimo kay nga naman lain-lain man tao, lain-lain tag kasinatian. Posible nga kanang tao nga imong gitan-aw nga maayog bunga nga nimo, bati nagbunga nga rin ako. Mo na, doon natay kagawasan sa pagpili. Nya kinsa tong tao nga nindot og binuhatan nga niipikto sa kadaghanan, dili lang sa pipila, mao gitoy mudaog. Kay nga naman, pilion man nato ang katong nindot og hatag nga rin nato. Nya kung tanaw nato sa general, sa Team Marcos o Team Duterte, hain may nakapaminos sa drogas. Kay mao man ni ang mga bati, drogas. Hain may nakaparang-arang sa presyos mga pamaliton. Hain may nakahimog dagkong mga proyekto nga napahimuslan alang sa kaayuhan sa atong katilingban, mga infrastructures o uban pang mga sistema sa panggobyerno nga mapuslanon. Ani ba nilang mga team ba?